What's up mga kabay? Bitaw mga kabay, nagaduol lang gid atong eleksyon no. Samtang nagaduol, nagkainit pag yun, sama sa kainit sa adlaw karon. So atong buhaton mag street survey ta sa nagkadaiyang lugar diri sa Sugbo. Aron atong masuta og si kinsa gyud ang pilion sa atong mga kaigsuunan sa mga magpatuboy sa pagka-presidente sa atong nasod. So, uban nimi, tara! What's up mga kabay? So, naata karon diri sa Colon Street, Cebu City. So, karon sugdan na to atong random survey. So, uban nimi, tara, let's go! Tay, mangud to tay. Karon nagaduol mo gid atong eleksyon no. So kinsa man imong para nimo tay deserving para presidente? Marcos. Marcos ka. Ano si Marcos na tay? Kinahanglan ko niya kay dati video nga pagkataon niya anang butuman siya mga saan. Okay, salamat kay tay. Thank you tay. Salamat tay. Tay. Okay guys, ari na tayo. So let's go. Isano. Okay na sir. Mayon to sir, pwede ra nimo kuha namang tayo ng karong lawas no. So amo lang isorbe sa imo kung kinsa imong ganahan may imong presidente karong babot nga eleksyon. Nakatay mga picture dito sir. Kuha dire sir. Nasa linis, sa kuha nimo sir. Undecided pa ka, pwede ra sir. Kung wa pa kay kuan, undecided pa ka sa imong pagka Marcos. Sige. Salamat kay sir. Marcos. Okay. Wala na kay father. Abo na ka. Salamat kay sir. Yo sir, pati Sir, butar ka sir. Dili pa? Pero kinsa gyud ginahan nimo nga imong presidente karong babot nga eleksyon? Sa imong araw. Sige sir. Pacquiao, oy, si Pacquiao. So, go. Natay Pacquiao pero di siya kabutar. Dalian na to. Sige, talian. Okay. Sige, salamat sir. Salamat. Okay. Ay ma'am, maghapon ma'am. Makabutar mo ma'am. Butar mo karong nabot nga eleksyon. So nagaduol mo tong eleksyon no. Sa kinsa may imong napilian nga presidente ma'am? Dire na tay limpan. Ay, depende sa kusog. Di, kinsa mo jud ang imo para nimo ma'am? Para nako si Marcos. Si Marcos. Okay. Sige ma'am, salamat ma'am. Salamat kay ma'am. Yo. Thank you. Sir, may hapon sir. May hapon sir. Kabutar mo karong eleksyon sir. Para nimo sir, kinsa may imong butaran sir? Marcos. Imong kuan sir, pare sir. Marcos. Tawag. BBM. Okay. So Thank you, guys, sir. thank you. Thank you kay sir. Thank you kay ma'am. Sir, may hapon sir. Makabutar ka karon nga eleksyon sir? Sir, may hapon sir. Mubutar ka karon nga ubabot nga eleksyon sir? So, para nimo sir, kinsa may pilion no pagka-presidente? Bongbong ako ha. Bongbong ima? Bongbong. So, bongbong, pila na? Bongbong sir. Wala akong gusto. Para sa ako natanaw nga kabaguhan no. Okay. Sa mga umabot ng projects no. Sa atong mga Nindot og kon plataporma. Okay. Salamat sir. So guys, mga kabay, atong nakita nga mas majority gi si Bongbong karon. So mangita taglain nga atong tabihon. Sige, tara. Tay, hapon. Mubutar ka karon nga eleksyon tay? Kinsa may imong butaran tay? kan. Natay ko ang diri Natay. Sor, Lini, Bongbong, Isko, Pacquiao og si Lakson. Lini sir? Lini. Tatay Lini guys. Anay Lini na natay Lini isa. Sige, salamat tay ha. Thank you tay. Salamat. Sir, may hapon sir, kabutar ka karon nga eleksyon? Dili pa? Di pa kabuta sir, pero unay sol sa muna una sir. Kinsa may wala pa yun. Salamat sir. Sir, may hapon, kabutar ka karon nga eleksyon sir? Para nimo sir, kinsa may butaran gyud mo karon nga eleksyon?
Chris, sa atong lima, undecided ka? Ah, sige. O, limay, natin, undecided ha? Sige. Sir, ng hapon, sir. Pwede yung kadisturbo gamay? Makabutar ka karong eleksyon, sir? Ha? Makabutar ka? Makabutar. Kinsa may mong butaran ng karong eleksyon, sir? BBM. BBM? BBM. So, BBM yun. Paano ka BBM mo, sir? BBM mo kaila. Ha? BBM mo kayo? kaila. Sige, salamat, sir. Salamat. Nay, pwede ba ka-disturbo, Nay? Makabutar ka karon ng ubot eleksyon, Nay? Sa imong ba, Nay? Nakatay charter eh. Kinsa imong butaran, Nay? Random survey ra ni, ha? BBM. BBM? BBM. Let's go. Salamat, Nay, ha? Ay, ta, bulabul driver ta. Dire. Ah, dire. Sir, may hapon, sir, pwede ma-disturbo gamay mo kan, sir? Sir, karong umabot ng eleksyon ba? Kinsa may mong butaran, sir, sa aning chart na to? Wala pa, undecided pa? Decided pa ka, sir? Ah, sige. Sige, salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Decided pa si Sir Madol. Ikaw, sir, karong umabot ng eleksyon, sir, kinsa may mong butaran, sir? Sa unom ka, dire, sa Line. Sir. Line. Sige, sir. Salamat kay sir, ha? Sir, may hapon. Karong umabot ng eleksyon, makabutar ka ron, sir? Ha? Makabutar ka karong umabot ng eleksyon? Oo. Kinsa imong presidente, sir? Wala pa, undecided pa? Sige, undecided pa si sir. Decided. Salamat, sir, ha? Ma'am, ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Lini. So, naglini na natin tulo. Presidente na ko, anak. Okay, salamat. Sir, sir. Sir, may hapon, sir. Karong eleksyon, sir, makabutar ka ka, sir? Sa atong lima ka kusugro, sir, kinsa may BBM? BBM. BBM. Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Salamat kayo. Let's go! Nay, may hapon, Nay. Mubutar ka karong umabot ng eleksyon, Nay? Wala na ba? Ah, wala. Di ka kabutaran. Sige, Nay. Salamat, Nay. Let's go. Sir, may hapon. Makabutar ka karong umabot ng eleksyon, sir? Kinsa man imong para nimo, sir? Kinsa imong pilihan pagka-presidente? Kanan sa duha. Sa imo gid, sir. Unsa di imong first option nimo? Bongbong. BBM. Sige, salamat, sir, ha? Sir, ng hapon. Kabutar ka karong umabot ng eleksyon, sir? Kinsa may pilihan sa pagka-presidente, sir? Para nimo. Bongbong gyapon. Bongbong. So, mga kabay, kita gid nato nagkadaghan natong bongbong. So, ato pang ngitap ka. Sir, sir, may hapon. Pwede ka interview ka dyan, sir? Oo. Karong mga bat election, ba? Kinsa yung butaran? Kenapa kayak? Ikaw orang bukan. Di ko lang, decide lang, sir. Dili kay ba murug bawal man. Bawal. Bawal? Ah, sige. Ah, okay. Sige, sir. Salamat, salamat. Ikaw, ma'am, makabot. Di ka butar? Ting, hapon. Makabutar ang karong mga bat election? Kani, kinsa may yung butaran, sir? Pagka-presidente, ma'am? Siyempre, ato ako sa peng. Sa? Ato ako sa peng. Sa pink? Ah, Lini ta. Ikaw makabutar ka, ma'am? Ito, pinag po. Ikaw, ma'am, sa'yo mo, ah? Red ako, Si? Red. Ah, si BBM. BBM. Sige, BBM. Ah, bibin. Ikaw, sir. Pangapon, sir. Ikaw, sir. BBM, BBM. Bibin, may bisita ba? Wala pa tayong bisnet, ron. Wala pa kay... Bisita, may latag sa putaran. Pila, wala pa. Amo kay Kwabong ni. Pilihan pa man. Kanang... Kung nga na kwan, sir, kanang bisnet, kanang butaran yun, di mo. Okay. Salamat, sir. Ikaw, bubutar ka? Bibin po ni bibin. BBM. BBM. Sige, salamat, salamat. Nay, ikaw, Nay, may hapon, Nay. Karong mabot eleksyon, eh. Kisay butaran mo pagka-presidente. I don't know. Ha? Undecided pa ka? Decided pa si nanay. Sige. Thank you, Nay, ha. Salamat kayo. Ma'am, may hapon. Makabutar ka karong mabot eleksyon mo? Ha? Makabutar ka karon? Kasi piliyon nga pagka-presidente.
Pacquiao, nanatay Don Pacquiao. Salamat to, ma'am. Sir, may hapon. Kabutar ka karong mabot eleksyon, sir? Oo. Kisa yung butaran na to, sir? Mga presidente? BBM. Sige, BBM. BBM. Terus, majority guys, BBM. Salamat, sir, ha? Salamat, sir. Ay, ma'am, pwede mo disturbo ka dito, ma'am? Hindi ko malulong. Sige, salamat. Ma'am, nga po, makabutar ka karong eleksyon, ma'am? Makabutar ka karong umabot ng eleksyon? Natay 5 ka kung Andres Macras presidente, ma'am. Kinsa imong pilian mo? BBM. BBM. Sige. Thank you, ma'am. Thank you. Gana, BBM. Sige, tara. Let's go. Nay, may hapon. Makabutar ka karong umabot ng eleksyon, ay? Oo. Sa 5 ka kuan na ni nay, kinsa na tong butaran ay? Butaran ay. Hindi mo lang ka. Sige lang nay, okay ra na siya. Ay, di ko. Ilang ko. Decided pa ka? Sige. Nakita ko na niya. Magbutar ka. Okay, kuha pa mo lang siya, ma'am. Meron kong survey pa may. Dili pa mo ka butar yun yung finally. Sige, salamat. Yo, sir. Diyan ka naman, sir. Tatay Lini. BBM. Isko. Kapag nag-BBM. Oo, nidaghan na. Lini. Lini si sir. Sige, salamat sir ha. Salamat sir. Nay, may hapon. Makabutar ka karong mabot ng eleksyon ay? Sa atong 5 ka karon nga 5 di ko sa grong kisa na atong butaran ay. Ay, Para nimo. isip-isip lang. Undecided pa ka? Excited pa ka. Okay, sige. Salamat eh ha. Salamat. Sige, tara. Let's go. Nay, may hapon. Makabutar ka karong abot ng eleksyon ay? Makabutar ka? Sa kon, kinsay mo pilion pagka-presidente? Hindi lang kuwan ha. Para may ubot na putaran. Ay, wala rin siya. Wala si Random survey rin siya. Survey rin. Zero mo tao si Isko eh. Oo lagi? Isko lang ko. Sisko lang ka. Isko. Sige, random survey rin. Wala rin kuhan siya. Isko ko. Sige, salamat. Sige, salamat na. Sir. Kasi na mo yung... Sir, may hapon. Ganati ang sir. May hapon, makabuta ka karong mabot eleksyon tayo. So, sa atong 5 karon tayo, kitsa may mong kanang 12 mo kasing-kasing yung butaran. Lini. Okay. Lini. Sige, salamat tayo ha. Ay, may hapon. Makabuta ka karong mabot ng eleksyon ay? Oo. Kinsa imong presidente ron ay? Para nimo. Decided pa. Sige. Salamat na, salamat. Nay, may hapon. Pwede mo disturbo ka dito, nay? Makabutar ka karong mabot ng eleksyon? Makabutar na. Kinsa, para nimo na, kinsa yung pilihan pagka-presidente? Random survey ra na, wala ni siya kuhan, random survey ra ni. Wala pa ako maka-decide. Decided pa ka? Sige, salamat. Salamat, nay. Nay, ikaw, nay. May hapon, ikaw, nay. Para nimo. Random survey ra na, wala, dili ni final. Di na final. Random survey ra ni siya. At least, mapano to kinsa di kusog na iba? Isa na Lini. Lini. Lini ako. Lini. Okay. Sige, salamat salamat. Sir, may hapon. Makabutar ka rin, mabot ng eleksyon, sir? Oh, BBM, sir. BBM ka? BBM. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat. At arita ni sir. Pikas ha. Sir, may hapon. Karong umabot ng eleksyon, sir. Makabutar ka? Kabutar pa, kasama ra kabutar. So, kinsa mo di, para sa inyo, sir, kinsa may piliyon niyo pagka-presidente? BBM? BBM. BBM. Salamat, sir. Ando okay. Sir. Sir, may hapon. Pagkabutar mo karong umabot ng eleksyon, sir? Sa kuwan, sir, sa 5 na to, kinsa may piliyon niyo pagka-presidente, sir? Kalibo ko lagi. Libo ba? Undecided pa? Sige, undecided pa si sir. Libo ko. Dagdagan. Malagi, undecided pa. Sige, salamat. Sir, may hapon. Makabutar ka karong umabot ng eleksyon, sir? Kinsa piliyon nun sa
sa mga picture sir, kasi pilion mo pagka-presidente. Pacquiao. Sige sir, salamat sir ha. Salamat. Sir, may hapon. Makabutag ka karong maabot ng eleksyon sir? Sa lima sir, kinsa mong pilihan pagka-presidente sir? Random survey ra ni sir, wala dili ni final. Bongbong. Okay. So mga kabay, nakita na to nga majority gid si Bongbong. Nay, may hapon. Makabutar ka karong bawat eleksyon ay. Kasi pilihan nimo na sa mga picture na eh. Picture, kasi yung... Tatay Lini, Bongbong, Isko, Pacquiao, Katie. Bongbong ka? Okay, Bongbong. Salamat salamat. Sige. Salamat. Sir, may hapon. May hapon, sir. Gusto ko gamay, sir, ha? Makabutan mo karong mabat election, sir? Wala, eh. Sige, salamat. Darata. Okay. Sige, darata. Majority si Juan. Sir, may hapon. Kabutar ta karong mabat election, sir? Oo. Sa lima, sir, kanang picture, kinsa may pilihan na ito pagka-presidente, sir? Marcos. Marcos, ano, sir? Marcos. Solo Marcos. Marcos, sige. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat. May hapon, ma'am. Makabutar ka karong mabot eleksyon, ma'am? BBM ka? Wala pa gali. Ito, ma'am. Decided BBM. Sige, salamat kayo, ma'am, ha? Yes, guys. Sir, may hapon. Sir, kabutar ka karong mabot eleksyon, sir? Mapa ko yung pili yan. Undecided pa ka? Sige. Salamat, sir, ha? Salamat. Ay, may hapon. Makabutar ta karong mabot eleksyon, ay? Wala po Undecided pa mo? Sige, undecided pa, undecided. Ikaw, ma'am? Undecided pa sila. Okay, sige. Salamat naman, salamat. Sir, may hapon. Makabutar na ta karong ubat election, sir? Oo. Sa lima, sir, nga itong nasa chart, sir ba? Kinsa may pilihan na ito pagka-presidente para ninyo, sir? Random survey ra ni sir, di din final. Survey ra. Kami kawa pa ako ka-decision ko. Wala ba ka-decide? Wapa pa ako ka-decide. Ikaw, sir? Ako pa ako ka-decide. Decided ba? Sige. Sige, salamat, sir. Salamat. Sige. Sir, may hapon. Makabutar na ta karong ubot eleksyon, sir? Sa lima, sir, kinsa ma itong presidente, sir? Bakawat na Miss Pacquiao, Lini lang, met. Lini lang ka. Mori, bakawat na Miss Pacquiao. Ikaw, sir. Ikaw, sir? Hindi rin mo. Okay. Nanay. Sige, salamat, sir. Salamat. Sir, may hapon. Makabutar ta karong bago election, sir? Dili, sir, sa chart, sir, nga lima ka picture, sir. Kinsa may pilihan ito pagka-presidente, sir? Wapa ka decide. Decided pa? Sige, salamat, sir. Salamat. Mina pa ni. Sir, ikaw, sir, may hapon. Makabutar ka karong ubat election? Sa lima, sir, kinsa may pilihan, sir? Sir. Isko. Sige. Salamat, sir. Salamat. May hapon, sir. Makabutan na karong ubat election, sir? Sa atong lima ka kuan, sir, presidente, kinsa may pilihan mo, sir? Undecided pa. Sige, salamat, sir. Okay, salamat, sir. Ma'am, may hapon. Makabutar ta karong ubot election, ma'am? Makabutar na ka? Siyempre, makabutar na ikuwan naman ta. Sa lima ka kuan, ma'am. Sa lima nga sa picture na to dire, kinsa pilihan ng pagka-presidente, ma'am? Para nimo. Random survey ra ni ma'am, wala dili ni siya kuan. Ay, wala pa man ko nakakuan kinsa akong presidente, oy. Undecided pa? Oo. Okay. Salamat, ma'am. Salamat. Hello, ma'am. May hapon. Makabuta na ka karong ubot election, ma'am? Sa lima, ma'am, kinsa may mong ganahan butaran pagka-presidente? Wala pa. Undecided pa ka? Okay. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Eh, ma'am,
Ma'am, may hapon. Pwede may interview ka dito, ma'am? Kabutar na karong buhat eleksyon, ma'am? Sa lima, ma'am. Pisa mo yung ganahan ng butaran para presidente. Lini. Si Lini, si ma'am. Sige, ma'am. Thank you, ma'am, ha? Sir, may hapon. Pwede ka makadisturb ka dito, sir? Lini ka? Lini ka, sir. Lini. Sige, sir. Salamat, sir, ha? Well, let's go! Ha? Lisan ko mo to. Let's go! Nay, may hapon ay makabutar ka karong mabot yung eleksyon ay. Sa lima na, kinsa mo yung pilion. Random survey rin na ha, o dili yung final. Kinsa yung pilion mo na, para nimo. Para ako. Oo. Lini. Sige na, salamat ay ha. May hapon, ma'am. Kadisturb yung gamay mong mahap. Makabutar ba karong mabot yung eleksyon? Sa lima, ma'am, kinsa imong pilion pagka-presidente? Lakson ka? Okay. Sige, salamat po, ma'am. Ma'am, may hapon. Makabutar ba ta karong mabot yung eleksyon, ma'am? Sa lima, ma'am, kinsa may pilion ka pagka-presidente? BBM. Sige. Ikaw, ma'am, may hapon. BBM, gapon. Okay. Thank you. Sir, may hapon, sir. Oh, restore po, sir. BBM. Sige. Salamat. Sige, salamat, sir. Ma'am, may hapon. Makabutar ba karong mabot eleksyon, ma'am? Yes. Isa ito piliin ang pagka-presidente, ma'am? Siyempre. Ano siya? BBM. Ano man yung ano naman is idol. Ma'am, ikaw, ma'am. Si kani, idol. Laksa di mo, ha? Try tani. Sige, salamat, ma'am. Salamat. Sir, may hapon. Sir, ikaw, sir. Paranin mo, sir. Kaysa may, pagka-presidente, sir. BBM. Sige, salamat. Sir, may hapon. Oh, durang klaro kayo, teacher. BBM. BBM. Taog na. Sige, salamat. Taog na. Ma'am, ma'am. Kamu, ma'am. Marcos me, vlogger din. Vlogger rin. BBM. Ang channel niyo, sir? Ano to? Si Bonibay. Taga Sinabay. Oo. Sige, salamat. Di kami talaga ito isang adlaw na kami nagkarabahan mo to, sir. Nag-rally. Nag-rally? Oo, ito. Lagay ito, BBM dito. Okay. Dito sa Admi, karon random service Admi. Sige. Para sa pagbabago, mag-BBM na. Sige, salamat. Sige po. Thank you. Ay, may hapon, ma'am. Pabutar ka karong mabot yung election, ma'am? Wala ko na rin, Frodo. Wala ka rin. Sige, salamat. Ay, ma'am, may hapon. Kabutar ka karong mabot yung election, ma'am? Makabutar ka? Sa lima na to, katkuan, ma'am. Picture natin dali sa pagka-presidente. Kasi pilion na to, ma'am. Karanin mo. BBM. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Ay, ma'am. May hapon. Sabi mo gamay, ma'am, ha? Butar mo karong mabot yung eleksyon, ma'am. Kamu, dua? Sa lima ka picture, ma'am. Kinsa pilihan niyo pagka-presidente? Bongbong dua, ma'am. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Sir, may hapon, sir. Gusto ko yung gamay, sir, ha? Bubutar ka karong mabot yung eleksyon, sir? Salamat. Ma'am, may hapon. Kristor ko yung gamay, ma'am, ha? Makabutar o buta karong mabot yung eleksyon, ma'am? Kasi ma'am, kabutar. Ma'am, sa lima ka chart, ma'am. Kasi lima ka picture sa ito chart, ma'am. Kinsa pilihan sa pagka-presidente. Random survey na. Wala rin si Kuan, ma'am. Undecided pa. Sige, thank you, ma'am.
Undecided pa si ma'am. Okay. Ay ma'am, may hapon. Kabutar ka karong mabot eleksyon ma'am? Iya, kabutar. Sa lima ma'am, kasi pilihan ng pagkakalinte. Wala, undecided. Sige, thank you. Let's go. Ma'am, may hapon. Kabutar ka karong mabot eleksyon ma'am? Sa lima nga presidente ako ma'am, kisay ito pilihan. Marcos? Sige. Sara. Ulang Sara niya. Di, para presidente naman siya. Sige, salamat. Ito, sir. Bongbong? Oh, bongbong. Sige. Salamat, sir. Salamat, ma'am. Okay. Okay, thank you. Ma'am, may hapon. Marcos ka, ma'am?